Maayong buntag mga igsoon. Nining kabuntagon ang atong topic may tungod sa larawan. Atong unahon dinhi pagbasa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo basala nato sa 1. Ang uluhan niini mao ang napulo ka mga sugo. Og ang Dios misulti nining tanang mga pulong nga nagaingon, ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagabawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. Ingana na lang mga igsoon, nag-ingon dire. Dili ka magbaton sa 3. Exodo kapitulo 20 bersikulo 3. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan kalinilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. 5. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mo ang Dios nga abubuhan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, ibabaw sa mga anak, ibabaw sa ikatulo, ibabaw sa ikaupat, kakaliwatan, sa mga nagadumok kanako. 6. Og nagapakita ako sa may gugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagbantay sa akong mga sugo. Ana mga igsoon, no? Mao ni ang mga pulong kuagang Moises, no, dito sa Horeb. Og inyo mang nadungog mga igsoon, no? So ato sab ipadayon kini nga akong gibuhat mga igsoon, dili nga adunay akong gi-knockdown o unay akong gipataas. Ato ni basahon tanan aron nga matin-aw sa tibuok kalibutan kun unsa di ay ang mahitungod sa larawan. Kay kini nga topic, kung yun nga topic kining way gid pagkatapos minting gyud ang lalis may tungod sa larawan. Ato sa basahon magigsoon kining Exodo 25 ingani, no? Kung unsa ang mga pulong diri atong basahon. Kadiyot kay akong Antiochus medyo rado. Exodo kapitulo 25 atong basahon dinhi sa 8. Og pag kini sugo kini ni Jehova, no, kang Moises. Og pagabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron ako magapuyo sa taliwa nila. Ambot ipasabot kung sa karon pa siguro simbahan balaang puloy-anan is simbahan siguro na or templo. 19. Og magbuhat ka og usa ka kirubin sa usa ka tumoy ug usa ka kirubin sa lain nga tumoy. Sa nayon gayud sa halaran sa pasiguli. Magabuhat ka og mga kirubin sa duruha ka tumoy niini. 20. Og ang mga kirubin mga buklad ang ilang mga pako sa ibabaw nga magatabon sa halaran pasiguli uban sa ilang mga pako. Ang ilang mga naong magatubang sa usa ug usa, magatan-aw sa halaran sa pagpasiguli ang mga naong sa mga kirubin. Og ibutang mo ang halaran sa pagpasiguli sa ibabaw sa arka. Og sa sulod sa arka igabutang mo ang pagpamatuod nga gihatag ko kanimo. Og dito ako makigtagbo kanimo ug ako makigsulti kanimo gikan
sa ibabaw sa halaran. Pagpasiguli gikan sa duruha ka kirubin nga ana sa ibabaw sa arka sa pagpamatuod matungod sa tanang mga butang nga akong gihatag kanimo nga mao ang mga tulumanon alang sa mga anak sa Israel. Ana maigsuno, nagsugo na pod si Yuba nga magbuhat og larawan kirubin. Uno murag makalibog ba? Na imbis kay sa napulo ka sugo, gidili niya karon magsugo na pod siya. Nga magbuhat. Ato man gyud na gibasa no di man ako kagalingon. Ngari na pod ta mga igsuon sa kang hari nga Solomon. Kung unsa usab ang iyang gisugo kang hari Solomon. Atong basahon dinhi sa una mga hari. Kapitulo 6 sugdo nato diri sa 12. Mahitungod ni ining balaya nga imong gitukod kung ikaw magalakaw sa akong kabalauran o magtuman sa akong mga tulumanon o magabantay sa tanan ko nga mga sugo sa paglakaw diha kanila nanligunon ko ang akong pulong uban kanimo nga akong gipamulong kang David og nga imong amahan. 14. Busa si Solomon nagtukod sa balay ug iyang gihuman kini. Atong basahon na igsuon kay mataas naman diretso na sa 1 Hari 6 versikulo 23. Maklaro na gyud ni. Og diha sa pulong sa Dios siya naghimo og duha ka kirubin sa kahoy nga olibo og tagsa tagpulo ka maniko ang kahabugon. Og 5 ka maniko ang usa ka pako sa kirubin og 5 ka maniko sa laing pako sa kirubin sukad sa kinatumyan sa usa ka pako ngadto sa kinatumyan sa laing napulo ka maniko. Og ang laing kirubin napulo ka maniko og duha ka kirubin usa ka dukod ug usa ka dagway. Ang kahabugon sa usa ka kirubin napulo ka maniko ug ingon man kini laing kirubin. 27. Og iyang gibutang ang mga kirubin sa sulod sa balay ug ang pako sa kirubin gipanagbuklad mao nga ang pako sa usa nakadapat sa usa ka bungbong ug ang pako sa laing kirubin nagdapat sa pikas nga bungbong ug ang laing pako mga pako na nagdapat ang usa og usa nga kinawad-an sa balay ug iyang gihalupan ang mga kirubin sa bulawan. Ing ana mga igsuon no, siyo ba nagsugo na pod kang hari Solomon nga maghimo man lagi og kining simbahan og templo kanang puy-anan sa Dios nga maghibo na pod og mga larawan nga linilok nga kanang mga anghel kirubin. Mao ni maigsuon ako lang ni gyud gibasa god nga walay akong gipaboran. Ang Biblia lang ang akong gibasa. Og diri na sabta maigsuon kang propeta Ezekiel. Ato po ni basahon gihapon aron nga maklaro gyud kung unsa gyud ang buot ipasabot. Ezekiel kapitulo 41. Basahon nato diri sa 4 bersikulo. Og iyang gisukod ang gitas-on niini kaluhoan ka maniko ug ang gilapdon kaluhoan ka maniko sa tubangan sa templo. Ug siya miingon kanako mao kini ang labing balaan nga dapit. So nagsugo na pod si Yuba nga maghimo og templo ngadto kang propeta Ezekiel. Sa pagpadayon maigsuon atong basahon diri sa bersikulo 17. 41:17. Ni anang kinalangan ibabaw sa ganghaan bisan ngadto sa nasulod nga balay og sa nagagawas og sa tanang bungbong maglibot sa sulod og sa gawas pinaagi sa sukod. Og kini gihimo uban sa mga kirubin na pod, larawan na pod, og mga kahoyng palma, og usa ka kahoyng palma kinatiluwad-an sa duruha ka kirubin,
ug ang tagsa-tagsa ka kirubin may duruha ka naong. Sa pagkaagi nga dihay naong sa tao nga nagatubang sa kahoy nga palma sa usa ka kilid ug ang naong sa batan-on leon paingon sa kahoy nga palma sa pikas nga kilid. Sa ingon niini kini ginahimo sa tibuok balay sa nagmaganibot. Gikan sa yuta hangtod sa taas sa ganghaan may gihimong mga kirubin ug mga kahoy nga palma mao kini ang bungbong sa templo. Mao na makigsuon nga ako sa akong pagkaakuha dili sa pagpanghambog. Ang akong gihimo, akong giabanid ang Biblia pagbasa. From Genesis up to Revelation. Kay para nga ako gyud matugkad kung unsa ang mga pulong sa Biblia. So akong nakita nga ang una sa Exodo kapitulo 20 nga diin ang Ginoo nagasugo adto kang Moises kanang gitawag og napulo ka sugo. O atong mabasa nga adunay kasuguan may tungod sa larawan. Og pag-abot isab dito sa 25 sa Exodo, aduna na usab mga pulo nga maghimo og larawan. Uno hari mao gihapon si Solomon maghimo og larawan nga mga kerubin sa sulod sa simbahan. Og dito isab sa kang Ezekiel mao gihapon gisugo gihapon siya. So makalilibog. Mao na ang debate sa larawan sa gamit og larawan ug sa wala magagamit og larawan may gyud pagkatapos. Minting gyud na nga debate ngano tungod kay naa may gunsulat. Di man pod nato na mairis ka nang nagsugo ang Dios ngadto sa iyang mga propeta nga maghimo og mga kerubin didto sa sulod sa templo. Og siya po sa nagsugo kang Moises na dili magbuhat kay dulumtanan kana alang kaniya. So makanilibog mga igsoon. So naara na sa inyo kung nasa inyong tumanon. Kung naaba mo magdi maghimog larawan o maghimo ba mo naara kay namay pud lagi sulat lagi pod. Di man pud nato na ma-delete, di mo pud nato na ma-remove. Mao nga ni nga ako sa akong pagtuon, wa ko magsalig og ubang tao. Ang akong pagtuon akong giabanid ang Bible aron na ako mahibaluan ang sulod. Ingana. So nining kabungtagon ako mag-iingon nga inyo lang paminaw ng akong mga gipangbasa o inyong naunahon o ako mag-iingon balikon ako daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. Amen.